Nak, ni anak imong karsonis o. Gibutangan ko yun nag-almerol aron mo tikig yun. Syarong ti kasugtod sa imong panghuyaban, ana. Salamat, ma. Sige na pag-ilis na dayon. Paghapit og buwak, ha? O, ma. Uy, kapurong magod na to bay. Nabigay dang buwak. Para kaginsa man na. Gusto na kumuang ko ni Carmela sa kong gibati, bay. Ha? Naibog di kang Carmela? O, bay, dugay na. Pero mao lagi. Kulbaan magyapon ko. Nagunahon na palang kong daan ng duol niya. Murag, nagkurog naman akong tuhod, eh. Mao ba? Aw, tabangan na ka? Ha? Tabangan ko nimo? Oo, Unsaan mo ko nimo sa pagtabang, bay? ako'y bahala. Ang binambuwak ni. Sige, bay. Pabutan ako din niya. Ako'y bahala diskarte ni Carmela para ni mo. Kanina raman na nag-istorya si Bay Fernan o si Camila. Sa makilang istoryahan sa? Nagpadool na si Bay Fernan din, eh. Bay! Bay, gidaman lagi na ni mong buwak. Wa niya dawata? Kuan bay, kanang di pa kuno pwede kay bawal pa kuno. Kasabaan siya sa iyang mamagpapa kung may baw nga naay nanguyab niya. Ha? Mao ba, bay? Oo, pasensya na ba ya? Oh, nak, naunsa man ka? Nasagpuyo man ang naong nimo, ha? Bawal pa kuno, ma? Aw. Unya, makakagibasted. Wa man, ma? Ay, dili ka angay magkuol. Kung mahal gid nimo siya, andam kang magpaabot. Ma, gusto si mama. Dili ko angay mag-uon. Mahal na ko sa Carmela. Og andam kong magpaabot niya. Dili ko munong sa pag-effort niya. Gusto. Magpalit kog chocolates o candy para niya. Akong itagak gawas sa ilang classroom. Ako lang butangan og to Carmela from Anonymous. Siya ro di niya dawaton. Ani lang una ko sa gawa sa among classroom. Upang may klase. May tag na ay makakita sa kong kitagak na plastic nga naisod chocolates o candy. Uy, nani nakabantay. Hindi ako ko. Hey. Camila, paimo ko na ni ay. Uy! Wala, di ito bulingi. Camila! Paimo ni ay. Nana, kiyatag niya kang Carmela. Naghatag ani. Na, umi nakabutang ko eh. Wala, oy, huwag suya. Gwapa, magod ka. Yes! Gidawat niya og nipahiyom siya. Gidawat na sa niya ang buwak og ni-smile siya. Yes!
naman mo graduate sa high school, usa na ba nahitabo atong imong gipanguyapan? Ugma ma. Mangisog na gid ko sa pagpakigistorya niya. Naa kay tuyo na ko, Roman. Kuan, Carmela, doon na unta ko'y gustong isulti nimo. Bay! Oh, bay? Babe, Oh, babe? Unsay? Bay, sorry bay ha. Pero kami na ni Carmina. Bay? Pero bay, nasayod man kang naibog ko ni Carmela, di ba? Bay, sorry. Wasan ako kapug niya nga kung pagbati nga ito niya. Oh, bay Fernan. Nganong nakikita ka na ko? Bay, mga ilog pa sa ilo ni mo. Ni ako kay magpahibaw kong kaslo na naming Carmila og doon na sad mi umaabot nga anak. Usa? Ibaw ko nasakitan ka bay. O unta, mapasaylo ko mo. Og unta sad bay, makatunga ka puhon sa mong kasal ha. Ikalipay na ko bay kung makatunga ka. Kay napasabot lang na nga napasaylo na ko nimo. Fernan. Kanindo tanaw ni Carmela nga ni Paso samtang si Fernan nagpaabot sa altar. Bisag sakit pero malipayon ko para sa akong amigo ug sa babae nga akong kibahan. Gidawat na nako nga dili gyud para ako si Carmela. Mag-usa naman ta katuig. Huwag po kay planong minyuan ko. Pila na itong edad. Ha? Huwag po kay plano. Unsa magiday plano nimo ha? Ha? Kining Kung wa kay plano na ako, mas may pagmagbuwag ta. Oh. Nak, usa na ba'y plano di mo, ha? Huwag ka pag-planong magminyo. Pila na ba kapapayag ni Agi ni mo? Pila na ko'y edad ni mo? Mo, 40 na ka. Ambot ba ma? Wa pa man gyud ako makita ang babae ba nga akong minyuan. Basin bayag ba ulit ang guwang ka, ha? Kinsa naman lang unyay kaabag ni mo puhon kung mutiguwang na kyung ka. Kung saon naman lang na kung mawa na ko. Aw, dawaton na lang gyud ni nako mga maginusara ra ko ma. Oh, Roman. Away sa dayon ma. Ako na lang yung usa kay imo naman kong gibiyaan. Bye ma.
Mas maayo pag mag-jogging ta aron bisag tiguang na ligon gihapon ta. Ay. Oh, uy. Ma'am, okay ka ra? Ha? Okay ra ka diha? Okay ra. Okay ra ko. Carmila? Ikaw ni? Uy. Uy. Pa. Kinsa man ka, ha? Ngano nakaila ka man ako? Si Roman ko. Best friend ni Fernan. Oh, Roman? Hmm. Ikaw ni? Ako ni Carmila. Kumusta oy? Kumusta naman mong Fernan, ha? Ug asa naman siya ron? Nganong ikaw raman ang niya? Pila na katuig ang nakalabay nga patay na siya. Abi ni mo, sa dihang naglisod na siya, wa siya undang sa sigig hisgot ni mo. Kay dako kuno siyag sa di mo. Unsa? Dunay kausa nga, nangutaan na siya nako sa bago paminggi kasal. Kung nanguyab ka nako sa una, doon na ba ko na chance? O nito pagpukog ko. Pero wa man ka manguyab, maong si Fernan na lang ang akong gisugot. Sa ato Husto pa. ka. Wagin siya musulti na ako nga doon na kay pagbati na ako kani Adto. Iyang gisaw tanan nimong effort sa una. Iyang giangkon nga iya to. Mautong nagtuo ko nga siya gid may nagsigig pada atong buwak og mga chocolate sa una sa dihang nag-eskwela pa lang ta. Uy. Og wa na gidinay ni Fernan ako. Tingali, ang kahigayunan ay nangitag paagi aron magka-cross atong daan pagbalik. Og masulti ko ni nimo. Pero bisan pa man og nasulti ko na nimo ang tanan. Wa raman gihapoy pulos kay pareho man tang duha nga nahigot na sa kaminyoon. Dili pa ko minyo. Unsa? Hmm. Wa pa kay asawa? Wa pa, Carmela. Tungod kay nangita ko sa babae nga sama nimo. Pero niabot ko ining idara, wag gyud ko makakita. Kay di ay, kita gyud di ay para sa usag-usa. Roman. Musugot ka ba kung manguyab ko nimo, ha? Carmela? Roman. Gatuo ko og di nagyug ko maminyo ug mag-inusara na lang gyud ko hangtod sa hangtod. Pero di ay, aboton na gyapon di ay sa kahigayunan ang among daan ni Carmela. Karon kasado naming Carmela ug malipayon kaimi sa among pagpuyo kauban ang ilang mga anak ni Fernan. Di ni nilang kutob, daghang salamat. Amen. Mao kita mga higalan kaagi ni Roman nga taga Konsolasyon Cebu uban sa awit nga iyang gitangayo. Awit nga nag-uluhan, pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago.